Nalios naman, nalios. Grabe, pagkalisura naman diri. Uy, unsa man ni dinhi? Tumog pa na ni dong? Dalawa. Ah, mag-alwa pa ni? Oh, manidan sa mag-alwa nga. Grabe, pagkalisura ron kay giayo andan. Ay, magkinotay to. James, oh. Sus, grabe, pagkalisura. Di na gyud ka sakyan maglain. Grabe, pagkaluya, oh. Akoy, tabangan, giduot to dong. Padakan mo, pwede na apyan yun. Doon. Luya sa mga driver. Uy. Kat-kat, magkilit kaayo. Ako'y di ka kakat-kat yun. Sa bisura ni Dana Dre, eh. Padung sa kabangkalan. Kat si Babaw. Grabe pagkapagkilira din. Tao rin, no? Yan. Hindi, pinakasimple siya. Pareha na ka na ba ito? Magaling tagbalay. Ito lang ito ako.